Gas gikan sa Ginoo nga mga kapot sa kanato sa kinabuhing tunay. Ug ang kinabuhing tunay mao ang pag-ila sa Dios nga matuod ug si Jesucristo ang bugto nga iyang gipadala. Ang Dios laban wa kaniya gikan sa mga minatay aron mahimo nga Ginoo sa kinabuhi ug sa tanang mga butang, ang mga makita ug dili makita. Sa imong paghang pangayo sa munyag karon, nangayo ikaw niining kinabuhian. Kung dili kiniunta, mahimo nimo, kung wala ka pang unta, makaila kang Kristo, kung mangayo na mahimo ikaw na iyang tinunan. Elmer, andam ba ikaw na mahimong Kristiyano sumalat sa pagkakas ng bahan nining mong bunyan? Andam ba? May patalingog ikaw sa pulong ni Kristo. Muuyon ba ikaw sa pagtuman sa iyang mga sugo? Muambit ba ikaw sa kinabuhi o pag-ampo sa mga Kristiyanos na Katoliko? Muambit. Kamong mga maninoy, sa tubangan sa Dios, nakahila ba kamong kaniya natapos lawaton sa panagihusa sa katawan sa Dios? Kamong isulti dapig kaniya, padayunon na ninyo ang inyong pagtabang kaniya sa pag-alagad kang Kristo, pinagi sa inyong mga pulong o panikignan? Magang po kita, amahan sa gugma o kaluoy, nagapasalamat kami kanimo sa ngalan sa mong igsoon, kinsa nakatagamtam sa imong pagdumala sa iyang kinabuhi, karon sa tubangan sa imong katawhan, siya misanong sa imong pagtawag sa pagtuo, imuhang siya makakaplag sa kalipay o katumanan sa iyang bagong kinabuhi. Kini ang ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga nangugos, ang krus mo'y timaan sa atong pagkakristiyanos. Kurusin ninyo ang aktang sa bunyagan. Panaliplis siya aron makadangat siya sa himaya sa bagong kinabuhi. Ang santos na ebanghelyo sumala ni San Juan. Mayroon ikaw, Ginoo. Kaya ginigugma pagayon sa Dios ang kalibutan at tunod niini, gihatag niya niyang buktong anak, aron ang tanan ng mutuo kaniya dili mamatay, kundi dili makabaton hinungon sa kinabuhing dayo. Kaya wala'y padala sa Dios ang iyang anak nga ni sa kalibutan ang pagsilot, kundi di aron pagluwas niini. Ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili mutuo kaniya, gisilutan na, kaya wala man siya mutuo sa buktong anak sa Dios. Ug kini mao ang silot, ang kahayag niani sa kalibutan, apan dipalabi sa mga tao ang kangitngit kaysa kahayag, kay dautan man ang ilang binuhatan. Ug ang tanan nga nagbuhat og dautan, dili gusto sa kahayag, ug dili muduol niini, kay dili siya buot na mabutyag ang iyang dautang ginuhatan. Apan ang magbuhat sumala sa kamatuoran, muduol sa kahayag, aron makita na nagmatinumanong siya sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigo ni ko, Kristo. Aliyo ng Ginoo. Happy Easter, Satanas. Happy Easter. Ayo ba nung ingon na mutuo lang ta ni Kristo, enough na. Mutuo lang sa Biblia, sakto na. Pero ang pagtuo baya sa Ginoo, mao nga sundo nato kung sa iyang itudlo. Kung part sa iyang itudlo, mao ang katong mutuo niya. Ruy pa nga nituo ka niya, mudawat ka sa iyang paro. Unsa may ang paagi sa ito o kaniya, musulod kaniya, pinaagi sa bunya. Kay, ingon na sa Ginoo, panglakaw ka mo sa talang kanasuran,
Mungisang iya wang main balita ang muto magpagunya maluwas kapanang dilit muto o sinuta muto o dayon magpagunya yun sa may naasa bunya ihatag sa Dios ang kinabuhing dayon nagingon niya pas kalibutan na anay eternal life ang naitawag sa katisismo sanctifying grace. So naapalang sa kalibutan na anay eternal life. Muna nga Brother Elmer, sa imong paghangyo nabunyagan ikaw karon mahimong opisyal nga sako sa tinuod nga simbahan. Ang simbahan nga nilitaw mo yung nagunguna kung dili ang anak mismo sa Dios. Nga kinimong simbahan din ditukod mismo sa anak sa Dios na yan ihigugma o ipakamatian. O kini ang i-describe ni San Pablo siya unang sulat nga to sa Corinto na ang balay sa Dios na mawang simbahan ang haligi o patuturanan sa kamaruhunan. Kini mong simbahan daghan ang nahimong mga balaan tungod kay pinagi ni ini ipatagay dahi sa Dios pinagi ni Kristo ang iyang mga grasya alam sa kaluwasan. Muna karon sa pagdawat ni muni ini dili ka lang mahimong sakop sa lawas ni Kristo nga mga simbahan kung dili madawat pagyud nimo ang pagkaanak na sinagop igsuon ni Kristo o pagkamanunod sa kinabuhing dayon. Inaupaunta na humanin ang pagbunya o pagkumpirma si Elmer Elmidulan nakabahin na sa simbahan ng itukod ni Kristo magapilan sa mga pagsimba niini o sa mga pag-apo niini. Amen? Amen. Amen. Inigdawat niyo karon sa bunya, iawag ko ikaw na magsugod sa kinabuhing balaan na nangyay po'y pagkamakasasala apan at least naay panikamo na maparihas ka ni Kristo ng atong Dino. Kaya siya natawag ka na to, sunod ka na ko. Kaliyaw na ninyo. Magampo kita alam sa tungigsoon na si Elmer na nangayog sa mga sakramento ni Kristo ang aram ka na to, sangit kita mga makasasala na mahiluhol kita kang Kristo diha sa pagtuo o paginunsod o mamulakaw kita kanunay diha sa bagong kinabuhi ngayon ihatag ka na to. Ang atong tubag, Ginoo, lungga kami. Ang Ginoo muhaling dihedini ka na itong tanan o sa ka-espiritu sa tinuod ng paginunsod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lungga kami. Na kita na giluwas ni Kristo o namatay sa sala, pinagi sa bunyan, magkasaksi unta sa iyong grasya, pinagi sa atong kahintang sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lungga kami. Pinaagi sa pagsunod kang Kristo nga nagwagtang sa sala sa kalibutan, ang atong igsuon, maayong susamat sa sala o maluwas sa iyang gawong, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lungga kami. Inagpaunta na si Elmer nga mudawat ni Ningbunya, makabaton sa tinuod na paginulsol sa iyong mga sala, kay pinaagi ning mga sakramento, papason man sa Dios ang tananiyang mga sala na nabuhat. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lungga kami. Ang Espiritu Santo mulinis kaniya sa sala ug muagap sa dalan sa kasanayan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lungga kami. Magagagahom nga Dios, ikaw ipadala sa imong buktong anak aron pagluwas kanamo gikan sa among pagkaulipon sa sala ug paghatag kanamo sa kagawasan sa imong mga anak. Kami karon nagaampo alang sa imong igsuon nga miangi sa imong atubangan, miila sa iyang pagkamakasasala ni sa gubang sa pagsulay sa lautan. Pinagi sa kamatayon ug pagkabanlaw sa imong anak, luwas sa siya gikan sa gahom sa kalimitan. Sa grasya ni Kristo liguna ug agaka siya sa kinabuhi. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Si Kristo atong manunubos, maglipon unta kanimo sa iyang gahom, kay siya among Ginoo hangtod sa kahanturan. Amen.
Pagampo kita sa Dios Amahan nga maluoy sa atong igsoon nga nangayog nga bunyatan siya. Ang Dios mitawag kaniya nining tagnaa, muhatag unta kaniya sa mga bahandi siyang kahayag puso sa pagsunod kang Kristo, uban sa usa ka likong kasing-kasing ug sa pagbansay sa pagtuo sa iyang katawan. Muhatag unta kaniya sa bagong kinabuhi sa Espiritu na among pangayoon karon nga mukunsad nining tubig. O Amahan, Dios na maluluyon, pinaagi ning tubig sa bunyag, giatagan mo kami o bagong pinabuhi, ingon og imo kayong pagalingong mga anak. Ang tubag, dahil ko ng Dios, hangtod sa kahangtod. Dahil ko ng Dios, hangtod sa kahangtod. Gikan sa tanang nagunyagan sa tubig o sa Espiritu Santo, gitukod mo sa kalungsod nga nimo sa liyag ang Kristo ngayon mga anak. Tubag, dahil ko ng Dios, hangtod sa kahangtod. Iluwas mo kami o ipuno mo ang among mga kasing-kasing sa Espiritu sa iyong gugma, aron magtuyo kami diha sa imong kalinaw. Gitawag mo ang tanang nagunyagan sa pagsangyaw sa may balita bahin ni Hesus Kristo ngadto sa tanang mga tawo sa tibuok kalibutan. Daigo ng Dios. Gipaanhi mo ang imong anak ning tubig na makalinis aron makaambit siya sa pagtuo sa imong katawhan ug makabaton sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa misteryo ning tubig ni bendisyonan, dala siya ngadto sa usa ka bag-ong pagkatawo, kiniyang ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Elme, isalipo ay balimo ang sala, aron ikaw mabuhi diya sa kagawasan na anak sa Dios. Isalipo ay. Isalipo ay balimo ang mga pagdali sa dautan, ug ang pagpaulipon sa sala. Isalipo ay. Isalipo ay balimo si Satanas, amahan sa sala, ug prinsipe sa kangitan. Isalipo ay. Nagtuo ka ba sa Dios na amahan mo nagagabong sa tanan na nagbuhat sa langit ug sa yuta? Nagatuo. Nagatuo ka ba sa iyang anak na si Jesus Kristo atong Ginoo nga gianak ni Maria nga Birhen gilansan sa krus na matay ug ilubong na banhaw ikan sa mga minatay karon nagalingkod sa tuo sa amahan? Nagatuo. Nagatuo ba ikaw sa Espiritu Santo sa Santa Katolika na simbahan sa panagiusa sa mga santos sa kasaypo sa mga sala sa pagabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayo? Ang ninong paglihok sa inyong bago. Dari ka po. Elmer, ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Alang sa pagalagad sa pagulihay, sa pagsaksi sa kamatuuran, o sa pagalagad sa isigtahan. Elmer, bago na ikaw na binuma, kung nagsulog na ikaw ang Kristo, niningputing panapton, gawasang giniugdata siya na walay buling ngadto sa humanan sa Panginoong Jesucristo, aron maangko nimo ang kinabuhing dayo. Niningutuan ang simbahan na diklara kanimo, naputlik ka na, tungod kay gilinisan ka na, pinaagi sa kamatayon ni Kristo, ayan yung managay dahil na yung sakramento sa bunya. Unang simbahan at ingon, dawata kinikuti ng panapton,
data siya nga walay huling ngadto sa hukmanan sa Ginoong Hesukristo aron maangko nimo ang kinabuhing dayon. Mato ni Kristo. Mato ni Kristo, kamo ang kahayag sa kalibutan. Ipadala ang inyong kahayag tubangan sa mga tao para makita nila ang inyong mga buhat o magdayag sila sa inyong amahan na tuha sa langit. Dawat ang kinikandila na nagtimaan sa kahayag ni Kristo. Giyayaga na ikaw ni Kristo. Kinahanglan na maglakaw na ikaw kanunay ang anak sa kahayag o panilabon nung ta kanunay ang siga sa pagtuo diha sa inyong kasing-kasing. Sa pagbalik sa Ginoo, musugat unta ikaw kaniya uban sa tanang mga santos sa gitarian sa langit. Amen. Sa ngalan sa bagong binunyagan o sa diwa sa atong panagsuo diha sa usa ka banay, mag-iusa kita sa atong amahan diha sa mga pulong mag-itudlo ka nato sa atong Ginoong Hesukristo. Amahan namo ang nasa sa mga langit, pagkaayo na ninyong ngalan, maabot ka namo ang inyong kinilalan, matuman ang inyong pagkuo dinhi sa iyong kapin sa langit. Ang kalaban namo sa matagadlo, ihatag ka namo ang panglawa, upasayawa kami sa among masasalan. Ingon na upasayo kami sa masasalan namo, hindi kami ipugyas sa panulay, inunawa sa kami sa daktan. Kini ang mga pangayo, pinagi ni Kristo ang mga Ginoo. Amen. Ang santos na Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Amen. Ikaw, Ginoo. Mingon si Jesus sa iyang mga tinunan, ang mahigugma ka na ko pagtuman sa akong isugo. Mahigugma ka niya ng umamahan, ang akong mamahan, pagkumuana o pagkuyo niya kaniya. Ang wala mahigugma ka na ko, diliputuman sa akong isugo. Ang mensahe nga inyong nadungog, hindi ako akong hindi iya samahan na nagpadala ka na ako. Isutihan ko pamunihin ni samtang ako uban pa kaninyo, ang manlalaban ng Espiritu Santo na ipadala samahan sa akong ngalan, magtutlo kaninyo sa tanan o magpahinundong kaninyo sa tanan na akong isulti kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kristo. Sa Pentecostes, ang mga apostoles na kadawat sa Espiritu Santo sumalak sa gisaan sa Ginoo. Nadawat usab nila ang gahom sa paghatag sa Espiritu aron paghingpit sa pagbunya. Sa pagtapion ni San Pablo sa iyang mga kamot ngadto sa mga binunyagan, ang Espiritu Santo nigunsad kanila ug nisugod sila sa pagpanultig laing mga pinulungan ug nanagna sila. Ang mga sumusunod sa mga apostoles mao ang mga obispo. Kini sila may gahong paghatag sa Espiritu Santo ngadto sa mga binunyagan. Kini ilang mahimo sa kinaugalingon o pinaagi Panginoon sa mga pari na ilang itudlo. Kini ang ubos ng sulugoon, ililigal sa pagkumpirma basta dako na ang binunyagan. Nining atong panahon, ang pagkunsad sa Espiritu Santo dili na sagad inubalan sa hatag sa mga pinulungan. Apan pinagi sa pagtuo sayo kita sa iyang pag-anhi. Nagapuno siya sa atong mga kasing-kasing sa gugma sa Dios. Nagatigong nagto sa usa ka pagtuo. Bisan diha sa nagkalain-laing mga buluhaton, ubini ka nato ng limbasog siya na mausa o masantos ang iyang katawan. Ang hatog sa Espiritu Santo na inyong pag-naimong pagadawaton, Elmer, may usa ka timaan na hindi makita. Usa man usab kini kapatik na magahimong kanimo nga sama kang Kristo
Uglabaw kahimpit ng mga sakop na sakop sa iyang banay. Sa iyang pagpabunyag kamuan, si Kristo ginihugad sa Espiritu Santo ug ipadalangan to sa katilingban alang pinaagi sa iyang pagpangalagad ang kalibutan mo nilaap sa kalayo sa maong Espiritu. Sanglit dili man makita ang Espiritu Santo, inigtabihon sa kamot sa pare o inigbihog sa lana, timaan ka na sa pagkunsad sa Espiritu Santo. Musa ikaw karon na binunyagan na dito ang Kristo, magkadawat sa kahong siyang Espiritu, o biya sa iyong abutan, timanan ikaw sa iyong krus. Tungod niini, ikinahanglan na mahimo ikaw na saksi at ubangan sa tibuok kalibutan, may tumod sa kamatayon at pagkabanhaw ni Kristo. Si Kristo nagahatag o nagkalilaing gasa ngadto sa iyong banay. Ang Espiritu nagpudapod niini ngadto sa mga sakop sa lawas ni Kristo, aron kinimusupang biya sa gugma o pag-iusa. Pagpabilin ikaw buhing sakop sa iyong banay. Sama kang Kristo, mamiyani di darong alagaran, kundi darong pag-alagad, tinguhaunin mo ang pag-alagad sa tanan. Palihog, hindo, pinunyagan. Karon, mudiklara ikaw sa iyong pagtuo, pinaagi sa pagtuo sa simbahan. Mulito ka, uban ka na. Nagatuo ako sa Diyos na Amahan, sa Diyos na Amahan, ang makagagahong sa tanan, ang makagagahong sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta, magbubuhat sa langit ug yuta. Nagatuo ako kang Hesukristo, kang Hesukristo, ang iyang buktong anak, ang iyang buktong anak, atong Ginoo, atong Ginoo. Gipanangkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, gipanangkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug natawo gikan ni Maria nga ulay, o natawo gikan ni Maria nga ulay. Nag-anto siya sa sugo ni Poncio Pilato, nag-anto siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, gilansang sa krus, namatay ug ilubong, namatay ug ilubong. Miadto siya sa mga nangamatay, miadto siya sa mga nangamatay, sa ikatulong adlaw na banhaw siya, sa ikatulong adlaw na banhaw siya. Isaka siya sa langit, misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, ang makagagahong sa tanan, ang makagagahong sa tanan. Mubalik siya, mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, mubalik aron sa paghukom sa mga buhi ug patay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santos o katoliko nga simbahan, santos o katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa panag-ambit sa mga santos, sa pagpasaylo sa mga sala, sa pagpasaylo sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhi walay katapusan, amen. Sa kinabuhi walay katapusan, amen. Mga igsoon, magampo kita sa Dios Amahan nga makagagahom sa tanan, aron iyang bubuan sa Espiritu Santo kining iyang anak na sinago nga nahimugso pag-usab ngadto sa kinabuhing tunay pinaagi sa bunyag. Ang maong Espiritu maglikon unta kaniya pinaagi sa naginapin niyang mga hatag. Iya unta siyang nihugan aron maisama siya kang Kristo ang anak sa Dios. Diyos nga makagagahong sa tanan, Amahan sa among Ginoong Hesukristo, pinagi sa tubig ug sa Espiritu Santo, imong gihatagan ug bag-ong kinabuhi kining imong alagad, ug sa imong giluwas mo siya sa Espiritu Santo ang magpilipay, hatagi siya sa Espiritu sa kinaadman ug sa labutan, sa Espiritu sa tambag ug kalipun, sa Espiritu sa kahibalo ug kamakidios nun, una siya sa Espiritu sa pagtahod kanimo. Kini ang ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang sponsor, mutindo o ibutang ang inyong kamot sa abaga sa inyong isunod. Lagingon sa pare, nadawat at inigtimaan sa hatag sa Espiritu Santo, utubag ikaw, amen. Yan. Iyon yung kalinaw na kanimo, inaagi sa pag-ikap sa iyong api, utubag ka usap, umanausap kanimo.
Elmer, dawata kinintimaan sa hatag sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw manaakan. Mag-iusa kita pagpanaliya. Mag-iusa kita sa pagpanaliya sa Diyos, Amahan, kay kita usara sa pagtuo, paglaod, pag-ihugma ng nagigikan sa Santos na Espiritu. Ang atong tubag, patalimugi kami, Ginoo. Patalimugi kami, Ginoo. Alang niining imong alagad, nagilingkon sa hatag sa Espiritu Santo, aron mahimong siyang saksi ni Kristo diya sa iyang kinabuhi, na pinasikat sa pagtuo, pag-ihugma, pag-ampo kita sa Ginoo. Patalimugi kami, Ginoo. Alang sa nangubot, mga nangubos, aron sa kanunay, pinagi sa tambag o panigignan, ilang sundon kang Kristo kinihilang inanak sa pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Patalimugin kami, Ginoo. Alang sa tibuok katawhan sa Dios, uban kang Francisco, aron sa kanunay sa Papa, kang Severo ang obispo, aron na inugpong sa Espiritu Santo, diha sa kaibusa sa pagtuo, pag-iguma, mukay na kumulambuun ka ang mangbalay sa Dios, angkot sa pagbalik sa Ginoo, pagampo kita sa Ginoo. Patalimugin kami, Ginoo. Alang sa tibuok kalibutan, aron ang tanang katawhan, kay usaraman ang ilang magbubuhat o kamaan, mag-inanay unta ng mga managsuon sa way pagpilit o kaliwat o naso, huwag ang tanan o tinuray unta o pangita sa ginarihan sa Diyos diha sa kalinaw sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Patalimugin kami, Ginoo. O Diyos, ikaw ginatag sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles, imusag ng pagbuot na pinaki kanila sa ilang mga sunusunod ang mga bispo, ang mga espiritu, kahit na usag na ito sa tanang mga matuog. Patalimugi ng manuluyong kinihamong pagampo, tubot ng pagbuot na itong pagwali sa Ebanghelyo, mula ang tuunta at yes, kasing-kasing sa mga matuog. Kiniyang ipangayo, pinaki ni Kristo ang mga Ginoo. Amen. Naroon magampo kita sa ating mga ama-anamo, anak-anamo, dahil ni Muhalan. Mabot ka na mo ang imong gingirian, tumay ng imong pagbuot, inisip na aming sa langit. Ang kalalaman sa talaga, ihatag ka na mong karmada, siya sa iyo kapansan ng mga sa iyo mga sarili at ang mga sa lahat. Uliling kami tugyan sa panalay, inunawa sa kami sa dawatan. Ito po ang inyong mga ulo, manalangin ka na itong Diyos na magagagawang katanan, minamihimo ka na itong mga anak na sinagupinagi sa tubig o sa Espiritu Santo, magbantay ng tasya ka na ito, aron magpabilin kitang tapos sa yagamahanong pagkangga. Amen. Amen. Manalangin ka na itong iyong buktong anak, na misaad na magpabilin diha sa iyong banay ng Espiritu sa kamatuhuran, pinagi sa iyong gahong, paglipon ng tasya ka na ito, diha sa akong pagkalayag sa tinuod na pagturo. Amen. Manalangin ka na itong Espiritu Santo na may haling sa kalayo sa gugmadiyan sa mga kasing-kasing sa mga tinunan. Itang nagkahiusa, iauntang ganuyon na walay pagkapanlo nga po sa kalipay sa lingarian sa Diyos. Amen. Amen. Manalangin ka niyong Diyos na makagagahong sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang atong kasaulugan, atong datol sa kalina ng Kristo. Ako lang maganda eh.
Ini kata Tiano.